DXDC Radyoman Report. Subay sa 38 Kadayawan Festival, nagpagula na og pahimangno ang City Government of Davao sa mga angay og dili angay nga buhaton sa publiko nga buot mosalmot o mosaksi sa maong kasadya aron nga magpadayon ang kahapsay og kalinaw sa dakbayan ilabi na atol sa mga kalihukan. Mga angay nga timan-an og mga angay buhaton mao ang pagsuot og kalo og magdala og paypay, pagpundo sa mga lando nga dapit, pagdala og tubig na nakasulod sa transparent nga mga tumbler, pagdala og extra nga sinina. Mamahimo usab nga magdala og mga pagkaon sama sa candies ug biscuits aron nga makatabang sa kagutom. Giawag usab ang publiko sa pagtabok sa pedestrian crossing lanes aron nga malikayan ang disgrasya. Samtang aron nga masiguro nga walay ni bisan unsang kakulian sa pagsaksi sa mga aktibidad, gibawalan ang pagpanigarilyo o pag-inom sa mga ilimnong makahubog sa mga pampublikong lugar. Ginadili ang pagdala og gagmay nga mga bata, labing gibawal ang pagdala og dagko nga mga bag. Angay usab nga hubuon ang suot nga jacket ug sunglasses sa inspeksyon nga ipatuman sa mga otoridad. Gibawal usab ang paggamit og drones nga walay security clearance. Ginadili ang paggamit og mga laser light, pagdala og armas ug mga hait nga hinigiban. Samtang gibawal usab ang bomb joke ug giawag ang publiko nga dili magpataka og labay og basura aron nga mamintinar ang kalimpyo sa palibot sa dakbayan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aremen. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.